Mame, amam ba? Yay. Naglaing ka no ni Tata Kanor. Tata Kanor. Kung mame, adi ngay tagalao, di pa na Ay na, apaw. Chismoso ka nga talaga nga imove ubingan. Ang pahayan niya kumamag ka ipaglaingan ni Tata nga Kanor. Kumpuat ka no, hindi ilaw pagtardada nga awan ti parachute na. Nya! Diba mame, naglaing, nagturad pay. Na po ate nga ubeng. Chismoso ka nga talaga. Talaga pa nga detalyado ta panag-istorya. Ang pay nakatungtong mo ni Tata Kanor. Madi mame, nangag ko kini Auntie Venus, kini Auntie Supeng. Tungtong dead na kayan. Natayan. Ang pay sino tayo? Si Tata Kanor mame.